Ako nakita nga nagihay dito nga kanang hayro trabaho na ang gusto ay direksaka diri kay kasi nang hay diri ba na ako sa kaon diri dapita. Grabe ito nga suna, kaya ikit mo sa diri dapita. Wala lang, basta maka-apply lang ko. Ako rin na project ka de eh. Sus, aha kaning amuha uy. Pagisugom ko ni dako kaning batuha. Ini ba muka tao? Ini pa war begini babalik na ba dito sa kuan? Kas building. Udah pa uga ko nino. Suduhon tinggal ko ni panasan. Buka. Wa di ko ala ko. Ing tabang. Ikan ko ala eh. Pikir ba ikan ba? Kuha pang hindi kuha nga ang trabaho on di eh. Gamay ra kay kong tao. Saan ako paghuman ani no, gamay ra man kay kong tao, may lag na mga apply no. Jesus, grabe trabaho nun, dakuha. Sa paghuman na kuha ni mansion. Abi dakuha trabaho na gid. Nakakayat na eh. Para mag-bio diri oh. Amo de ko ba na project ka? Yo, tama na, finisi na. Mag-bio gid. Tuhan lagi alsa dako kay bato. Maaldadan mo alsa ikarausa. Na gutiguwang nirabag ka. Sa didera na ka. Sa amnis tatay tao ni. Tay, balabig wala kay bugata tay tay kanang asam ta mga yung amo tay mga apply ko trabaho tay. Kung sabi ato dai dong mga apply man ka. Yasa yung amo rapita lagi. Alam to das ko do. May building ah. Babaw. Nada yung amo dia. Oh, na diha. Mga apply lagi taon ko tay man lang taon nga makatapang sa pamilya ba. Oh, sige, wa lima kay mga apply ka na rum das ko pamot purman si babaw. Wala ko na tay bugata ng batuha. Ah, wa may nagsugod niya wa may si kuan kung kuha ko ini nga morning ko ana. Mahimo tay kuyugi ko dito tay. Kuyugi ko tay mga apply trabaho. Sige, na. Yung ganti ka sa purman. Uyas niya eh. Oh, mga play ka. Wala ka kadumdum ka pala ka ngari dai. Pag-ari na ko tay. Ngayon pag-uwi ko ni Utay. Mao dai nga kuan ka Duwa padung. ka ni mugnaong tay. Boss, dai mga play trabaho boss. Oh, kaya to. Nakay pat tayong trabaho. Oh, pagmangkon ako. Pagmangkon. Oh. Sus, sakto jud kayo. Kita kong trabante. Kaya akong trabante dire, gamay ra kayo nya. Tanawa oh, akong trabaho perti dako ah. Sus, sakto jud kay pagarian nimo dong. Kung mga apply gani ka, karon sugod dayon. Karon. Oh, karon dayon. Manon boss. Okay, para naani si partner. Boss, unsa may trabaho na mo boss? Ako ipatrabaho nyo kay murag labad kay na sa akong oo. Nakoy bato nga ipabalhin ako ninyo. Ako ipabalhin kay murag atang kay sa karsada da. Narabay mo agi di nga mga sakyanan. Kanang bato mo ipaalsa na ko ninyo. Yung duha. May padapin boss. Oh. Sige boss. Oh, sige. Sugod na dag. Nagdali tas oras oh. Sige. Aga. Sudah ko na project ka diri tay. Oh, dako. Maogro na tay. Mo nang bato tay pakuan ni boss ba. Oh, kasi sa palagi magkikuan sa purman na isugo niya. Tingnan na pita da. Giana nas dump truck mo nang
sa gaban ng mga bato ha, man ipadapli ko ng buhos ko no. Amaw kay sugo niya ka. Malagi ko ng tay, aga pa ng tay. Dito. Ating korte para matrabaho din na. Kuya din raso din eh. Para madali ta tay. Ako liit sa mo, madali ta ako tapit sa ikaw. Oh, sige, sige, ano ko rin, patuwa ko rin para maumada sa trabaho. Oh, kali kay. Tay, namayo day tay. Palayo gamay tay, palayo gamay tay. Palayo da, isog-isog gamay ana-ana. Tay, ako itsa tay ha. Tay, ipul sa mo tay. Tagakan mo ganun bato. Kita kang wandukan, uy. Hindi mo, dapat bato, kung digbuan na. Ahap.